Tulo ang nadakpan sa gilusad nga drug buy-bust operation sa PDEA Barm niadtong Martes sa hapon, Nobyembre 14, nga may resulta sa pagkadiskubre sa giingong drug den sa Barangay Pindulunan, Mulundo, Lanao del Sur. Tulo ang mga nadakpan giila sa PDEA nga sila Jalal Ampuan nga giingong drug den maintainer ug kauban nga sila Faisal Damo Sangkupan ug Juhairi Amatinding Ramirez. Mo kantidad tanan sa 1,020,000 pesos sa gituuhang shabu ang napalit og nasignit. Pinakadako nga kantidad sa gituuhang shabu ang nasignit sa drug buy-bust operation netong Nobyembre 11 sa puwersa sa PDEA Barm sa Sinsuat Avenue, Cotabato City. Kay maabot sa 3.4 million pesos sa gituuhang shabu ang napalit og nakumpiska. Lima sab ang nadakpan sa buy-bust operation nga giila sa mga otoridad nga sila Usman Kamit Musa, Al-Raji Mlok Bayam, Kennedy Manampen Baragir, Bailing sa Avedra Agundang ug Sahara Bagundang Tiang. Apil sa gipangkumpiska ang SUV ug sedan nga gisakyan sa mga suspitsado. Gipangkasuhan na ang mga suspect. Sa Davao City, nadakpan ang 53 anyos nga lalaki sa Kasama Village, Barangay Lisada, Turil District, Davao City kagahapon sa buntag Nobyembre 15. Giila sa mga pulis ang suspect nga si Rodel Sinisa Hermosissima, residente sa naisgutang lugar. Subay sa report sa Turil Police Station 8, unang napalitan ang suspect sa pusher buyer nga pulis ug usa ka sachet nga naay shabu hinungdan nga gisikop kini. Nakumpiskahan pa gyud si Hermosissima ug duha pa ka mga sachets nga naay shabu. Tanan-tanan mo kantidad sa 3,600 pesos ang nakuha og napalit nga gituang shabu gikan sa suspect subay sa street market value.